Dabi. Sige daw. Sama daw. Kaya ito na-upload sa page. Ano naamang ko diri do? Anong monggol mo? Okay. Di kayo gibaw dyan. Nang ano monggol ka man? Okay, 3, 2, 1, action. Mama. Kit mama. Kit mama. Main kami eh. May ganda kayo. Sibo, kuna. Ano. Wala chapter. Wala nang napil. Yin, amin, dili mapa. Ade okay mo apir dai ko mo please mo di ko na bulok maga. Practice lagi communication role play. Storya na storya. 1 2 3 go istorya. Nyaw naman ko diri dong. Bulok ako pa na muna. Kanina bulok na bahan. Sa kabahan, babe. May buntag ninyong tanan mga ano to. Mama. Kaya mama ay mug sa mama. Ang mama ni Tiyo. Oy, uncle. Uncle manggo. Angkle. Sige na ko na mangutan na mo. Kana mga kay ba mangutan na si. Mangutan na kay. Para natin mga murag review ba review. Kanang unya tungod sa banyong plano. Ano naman ka diri Ang buot mangutan na mo. Oy, baka ko yan na ipukan na. Mangutan ka sa plano nakapil ka? Sabi ka, nakiplano saan? Yen. Amo rin na yun. Sige na. Sige na. Kana, sige. Na. Seryoso ta. Amoy pa sinin tong dagat. Sige na. Ba dai si Binton. Saba kay na ko. Sige na ba? Ulag mo Sige, kay to. asa yung pangutan na? Unsa to? Unsa may plano ninyo? Saan sa man na plano? About what? Ay, Ayun sa paging ano. Unsa imong plano mabugo reaction? ang plano dyan, Plano sa tinuod lang. Kanay nga nagbabagtubag. Nay plano ay. Sa balay. Plano ay. Nay plano ay. Plano na mo, nagaman na mag-eskwela, mag-graduate na may mapasok na sila. Sila day ka dong. Pasong ka sa bak na. Basta kay amo jud na yung manong eskwela ko sa amin magkuan. Magkuan, mag-negotiate na. Doon na magkuha na. Anya, nganong gisabak man nimo. Oh, gisabak ba? Sabak na libi. Sabak ka, Gigi. Oy, upload na page ay. Pulin na ka ng rotse. Good buong. Sunod dili na, pulin. Seryoso. Lahin na sad. Muna, may Next question. Pass lang una ito na question. Lahin na sad. Ang plano. Nay plano ay. Plano sa itlog. Tanan na sa ko. Pwede na ko magmama ni mo, ha? Mo na ko plano sa ako pabali ang mundo. Pwede na ko na mangutana nila, no? Yes. Sige, mangutana ko sa mga regalo na ako karon na milyon nila. Dinaya pa ba? Ako na sa pangutana pa, human ka. Human naman ka pa, one bonus to boy. Oh, bitaw. Oh. Ako pa di mo ko gusto mapapa nimo. I will call you daddy. Kasi naiwilat ninyo. Mamila mo dyan. Bulok. Sayon mo hilak. Muhila mo yun dapat sa dati ng sulinit. Ay mamahaw. Naiwilat. Lagi. Oh, kisa madina, babe. O ako na. Kung sa ako tawagan na sa mama, no? Tita. Tita sa'yo eh. Amo Tita. Tita. Tita, ngano pwede ko nimo magmami, eh? Mugis ko ano, no? Mugis ko ano. Ako na ako, no? Mugis ko ano, no? Chulo. Yok na dalahin. Balik, otro. Yeah, TikTok. Ay, pa na nga video. Naman din ang una, may gabihin ninyo to. Uto. Palihapon. Hapon na jud na hapon. Nang ito ninyo to. Panihapon eh. Sayaw na muna ako. Ano ba? Panihapon. Ani hapon. Hapon na to. Bala mo hindi na ako mabit. Kaya. Ang kamo custom ganun yun. Aliman dito? Dili malapos pa to. Kaya movie ba? Tapos ay Mata si Doa sa ta boy, boy. Doa sa ta. Boy, doa sa ta. Gayo ni mo. Doa sa ni. Bukang buto. Lalo na ito dito lalo na. Si Paul na sunod, no? Oh, senior. Sabi ni David. Di naman sige. Ay, balay ba? Ano yung lakas buling at bigas balay? Malingaw pa magtata. Dalon man eh, Paul. Liniglahi na nako. Dalon man eh. Pero pusdak yan eh. Pero, Hindi na magbalibot tayo. depende pa man sa sabot ko.
Ilang kaaway, kailangan nagpalit. Katagan mo siya. Yang sa kapitan nito ba? Ila na nila. Yatag to na balik ako kayo. Ang gym. Dapat lagi. Yeah. Hindi ka buti ito matay. Then, ato na pusdak yun eh. Sundar pa niya eh. Pamustak eh. Ang Cute. Buang. Nakalimot ko roon ko. Buwan ko muna sa ito. Tara. Ay, sipulin na. Dugay kayo. Cute. Yang yawi ba? Wala lagi nang yawi. Yabaga ni magsayo ti mga. yabag kayo sa'yo. Dama barkada boys. Drag ta guys. At tulad dito, oy. Hi, Kokoy. Asa man? Ato na daw tagi, tawag ka dito. Ah. Bibi. Bibing. Guys. Dugan daw mi. Sabi kay gusayod guys kay buang. Una ano bisita ay pwede. Nice. Ari lima isog dun. Buang. Ano no ko ikon? Mark, dali, Mark. Mark. Oh. Dali, Mark. Ari, Mark. Ito, eh. Gay kay gan. Hi guys. Nami dire guys sa kwan. Forte Naray. Tarang ko na sa Euromag. Buang. May buot nga magsayod. Agay na pa ako Polin. Ala. Si Mark, pagunita oh. Kaya na tunga yun, tunga mong good. Ang driver pa dugin tam. Hashtag sayod. On mo na ikaw. Hashtag sayod, pero way plano. Sayod. Hashtag way buod. Hashtag sayod. Hashtag sayod. Hi guys. Ay sayod. Hi sayod. Hashtag sayod. Mamon. Wait, plano. Madamon. Din, i-drop lang sa plaza yun. Plata na ita. Kapag plano first time rin na itong nani ba damo kay taon niya but. Unya pa una pa gini mong bisita. Kana plano na boy. Kasada. Batal na kami na. Persad. Ang practice ha. Basi mo apir. Tag mo apir ha. Hindi ka naman ulit. Uy, kasi mga pera. Break ko ulit no. Butang lagi. Bahala ka, mamina man ako nun. Hashtag sayod. Sayod. Rentan bagi sa mga ilaga. Ikuan boy. Gaya lagi manaog. Nundog na. Kit nundog. Doon ako kwarta to. Buang ka sa man. Kuan boy. Okay. Ha? Way baking nga na nara. Ana man din nakabaking mo dai. Tara dali. Sure ba? Tara. Amanin. Naman di basketballan di diri. Aray. Asa na si Kwan? Aray. Asa limit? Ay di man maga. Nunglis ano ko na yan nun? Yung papa ni. Yung papa. Uy, amin ni papa. Yung papa. Paminan. Dito sa net. Wala pa. Si Papa ay. Rider. Alangan din mo sa'yo na. Kamalay kayin. Kamalay kayin. Ah guys. Sa mga onami. Oh, binagiri. Binagiri kaon nila. Papa. Papa.
Boy, sit up na boy. Sit up. Ang 10. Yan, ang 10 kin. Mama na. Andiyan. Ket. Sige na. Ilapay na lang sa paket. Ah, duol na ba kayo? Ilapay na lang sa paket. Stig. Why correct? Wait, break ay. Stig na ganyan mo malo. Anak mo naman. Anak ka? Anak ko rin siya. Nga malagay mo doon. Ket juice. Guys. X ay X. Imo ni Tita Budang, imo na lula pulon. Angkle ay. Bless ni mama nimo. Legit na lang, mama. Legit na mother. Pinakalulo na ako sa lulo pa. Papa sa lulo. Cute. Okay. Di ko lulong. Oh, suon man niya. Sige na papoy. Sige na papa. Fourth generation naman. Fourth generation. Oh, ayan man na papa. Papa mo. Na iyat bangke. Fourth generation day. Kit pa mo ganyan. Oh, Papa nagsuon. Ako na pa na ikan ba? Karang papa ba papa? Kay Isabel. Ang iya papa tap. Ay papa tap sa Isabel. suon na papa. Di ang di ba? Nagsuon sa ilang lugar. Lulo. Mangga sa Isabel. Agoy. Papa na. Pala mo mama. Now delivery. White tie. Julia Barito, naglisod-lisod ang gantong bit. Karon tayo Para magbulay. sa nauhan. Nagato subo gani. Suba gani. Nasa boy. Ako to nakita. Sa Vietnam dito igso. Tagad mo lang nauman turo man to no. Nauman. Naunga na nga. Pwede naman ta siya tiyaw. Sa kaya nang ta sis, naungan. Kani ba? Mo lagi. Mo na ni. Kon. Kita ni nagtakos ug tas naungan. Siya, nga to pag Vietnam. Madayapir. Biskat. Kapanasan ako. Ayaw. Ket. Ganita. Oh, ina ko yung signal dito. Saan na all dito? Paste eh. Ay, dara di kapiter gani. Sa service ay. Tambayanan no. Adventure ay. Tambayanan no, nice eh. Ikso tingnan sa kanya si George. Ket. Salamat daw may tagtay madali na sa. Ah. Sama na guys. Nabusog mo? Ha? Yes. Ako labit. Ayaw ko. Magmag ba? Busog mo guys. Ayaw ko. Yan ba? Ino na yun mo eh. Ayaw. Patay, matakan ni magkagulit. Dandang na siya nyo nang. Pag... Jade, nawala. Abo na may kamera na. Kids. Jis na lang dyan ko ang sa kwarta. Ang kapalit Zoom boy. Gamay. Gigigigipit. Gigigigimagay. Ikaw na ako kamutin. Lulok sihaw. Lord, ang labat ka. Anak pag yun. Ino ba? Imulit ka na no? Imulit ka na tan. Kinsa na ni. Ayo bang. Ngiti ka pa din biya. Kaya ibalik. Ay, ganahan ko sa imong picture. Isagulan. Isagulan ng Pepsi ang Sprite. Inom na dyan. Sundan na ginagawa yun. Mana? Wait, flower. Ingon pit di na tamal kuan. Di na tamaw. Dagan. Dagan pit. Ano siya naglantulan? Pagkanta mo nagdaway flower. Nabukog na yun. Wait, flower. Nabukog na yun. Chire ko. Nabukog na. Dagan. Okay na kapit. Dagan run. Lingi na dire.
Ikabuhi na lang sa bibit. Higti. Yun, sige na. Mada ni dahil ang special season. Bibit ko din na muliyok. Ang baso niya, igalaw ang baso. Picture ni Mark. Pa, napa ba daw? Ano pa? Mark? Yung mulay. Tsuk siya, nag-ingon ka, kinanunga mo. Asagin no to dito ko eh. Tara boy. Dala dia kayo kay. Sa picture. Wait. Kinsa ko. Buwan din na. Ikaw na tanilinit. Oh, naman sila nit. Ay, saan na ito niya? Kasi magbuwang ka. Naman ti kambal. Kambal. Ato si Marian. Kambal ka mo. Uy, ano si kambal po? Ay, makalitar ka istorya no sagwa. Way nag-istorya mo. Oo, bitaw. Pumunta kam sa mini. Kanos akang mall. Balik-balik pa din ang istorya. Masaya talaga ako dito, Kol. Nakita ko si Pulin. Sa SM daw. Kuha dyan na yung permit. Naglimbak ko lang. Kita ko si Pulin, tinaboy ako. Ako kay Pulin. Sige na. Maria, Maria. Ngayon sa man day. Kaya tayo na nakaibuot. Ko na kamunotog sudan. Sakto. Uli. Sakto sa edad, pero may buot. Ay, bookstore tay. Sakto sa edad doon. Mamiuwi ko na yung mga anak ko. Tara. Hashtag. Yan, mama to yan no. Mama to no. Ano man tagi? Yan na nabala no. Asa man yung pagkaw sa rin? Ako unta na sauna. Uy, kumpare bag nang, may tansya. Tansya. Taray. Mark, ikaw sa Mark. Ganyan na ba? Di ba? Sabay lang. Para aligre. Wati ka na. Ligre. Ikaw, para aligre. Basta ikaw mo doon.